Karon mag-share ako kaninyo may tungod sa topiko nga the unquenchable lamb of the covenant. O di ko malimot mao kining ito ikatulo nga libro sa history of redemption or ang istorya mahitungod sa pagluwas. Mga taog tabang sa Ginoo aron masabtan nato nganong giuluhan kini siya sa author or tag-iya niini nga kining maong libro. Atong tanawon ang kaliwatan ni Ginoong Hesukristo og ang pagkonekta niini dito sa sa libro sa Matthew ang unang kapitulo niini. Ang Dios nato dako gyud kaayo kaysa niini nga kalibutan or kining universo. Ang Dios dako gyud kaayo og usahay arogante kay ta nga sabton kun kinsa gayud ang Dios sa kinabuhi nato. Ang Dios dako gyud kaayo nga nagbuhat sa kalibutan or sa universo o gihigugma kita niya pag-ayo ingon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nga gigugma niya pag-ayo ang kalibutan nga nakita nato ang atong kaugalingon nga perting gamaya gayud nga samara sa usa ka abog. Tungod kay gihigugma kita niya pag-ayo, gihatag niya si Jesus Christ kanato nga nag-incarnate or pakatao, no, ingon nga usa ka pulong. Si Jesus Christ ang Dios, nagsulob siya sa tawanon nga kahimtang aron nga mahasama kanato aron masinati niya kung unsang nasinati nato nining kalibutan. Og kining dako kaayo nga gugma sa Dios mao kini ang nagtulay nining kaliwatan ni Ginoong Hesus diri sa kalibutan. Ang ngalan ni Jesus Christ mo'y nagsilyo sa matag usa diha sa Matthew kapitulo 1, no, nga gihatag kanato. Og siguro ulat sa ta, no, kay nakita nato nga ang ngalan sunod sa pangalan, ngalan na usab sunod sa pangalan, og basin malibog ka og natingala ka niana. Okay, adto nato ang libro sa Matthew, no, tanaw nato mga kaliwatan ni Ginoong Hesukristo diri sa Matthew kapitulo 1 bersikulo 1 paingon sa 17. Og makita nato diha sa verse 17 or bersikulo 17 nga ma-structure or hanay kini sa tulo lang ka mga divisyon kining gitawag natong kaliwatan ni Ginoong Hesukristo. Makita nato ang tulo ka hutong diri sa panahon, no, nga gikan kang Abraham paingon kang David, og sa ikaduha nga higayon or hutong kang David paingon sa deportation paingon sa Babylon. O ang ikatulo nga period makita nato nga sa gikan sa deportation to Babylon to Jesus Christ nga mao ang atong Misaya. Og tanaw nato ang unang period gikan kang Abraham paingon kang David nga adunay 5 ka mga bersikulo apan nining 5 ka mga bersikulo makita nato nga halos na explain na ang tibuok nga kapitulo. Tanaw nato mga igsoon ang panahon, no, gikan sa pagkatao sa Israel sa 2166 BC hangtod kang David sa iyang pagdumala sa United Kingdom sa 1003 BC. Taas kaini siya nga panahon, no, kini nga panahon 1163 years. Unsa ka taas kini nga panahon, di ba? 1163 years. Pero nakita nato sa Biblia sa Matthew chapter 1 verse 2 to 6 nga na-compress lang kini siya sa 5 ka mga bersikulo. No, gamay ra kay 5 ra ka mga bersikulo kining na istorya kining 1163 years nga gikan sa pagkatao sa Israel ngadto sa kay David monarchy or ang pagdala niya sa United Kingdom. O kining panahon na comprise lang siya sa 5 ka mga bersikulo og mo ni siya mga tawhana, no?
Si Abraham, si Isaac, si Jacob, si Judah, si Perez, si Hezron, si Ram, Aminadab, Nashon, si Salmon, si Boaz, si Obed, si Jesse, o si King David. So tanaw nato ni kini mga igsoon nga kining first period no nagsugod kay Abraham og nag-end dito kay David. Makita nato mga igsoon nga ang Dios naghatag siya og pakigsaad kay Abraham og dito kay David naghatag usab siya pakigsaad kay David. So kining gitawag nato nga first period or unang hutong mao kini ang gitawag nato pakigsaad no sa Dios. Kabalo ko nga nganong naa ka karon tungod kay nausab kay pakigsaad sa Dios nga imong hunahuna o ginapaabot nga mahitabo sa imong kinabuhi, di ba? Kini nga period nagsugod og nagtapos diha sa pakigsaad sa Dios, pero kini nga covenant is mao ang covenant sa gitawag nato nga Lamb of God or kining suga sa Dios. Atong hinumduman nga kanus aman kita magkinahanglan sa suga, di ba? Kanus aman kita magkinahanglan ni ana. Nagkinahanglan kita ni ana kung mangit-ngit, di ba? So, kining gitawag nato nga pakigsaad sa Dios adunay suga sa matag period sa history ni ini. Makita nato mga igsoon nga kung nagkinahanglan tag suga, di ba? Kanang grabe gyud ang kangit-ngit. Mao ni nga niini nga period, no? Sa pagpadayag sa Dios nga nagkinahanglan gyud og suga tungod kay grabe kangit-ngit kini or madulom kini nga history or panahon, hutong sa panahon sa kinabuhi sa mga Israelita or sa mga tao sa Dios. So niya ang akong pakigsaad adunay nagsabot niini aron nga matuman kini. Nga ang akong pakigsaad adunay gay hurar, no? Ang Dios kun unsang iyang gisaad dili gid niya siya mausab diha sa iyang hunahuna. So ingon sa Dios nga kun ako tawag kanimo dili gid nako usbon ang akong hunahuna. Ingon niya nga naga-desire siya nga ihatag ang walay pagkausab nga mga saad o iyang impose gayud ang iyang saad nga ni kanato usab. Kung gitawag ka sa Dios nga Kristohanon karon, iya gyud nang tumanon unsang iyang gisaad nga na sa imong kinabuhi. Amen, di ba? Ingon niya mga igsoon na covenant or ang pakigsaad na establisar pinaagi sa hurar sa Dios kini na confirm diha sa Psalm 89 verse 28. Ug dagan kaayo nga mga pakigsaad sa Dios diha sa balaang kasulatan nga nakita nato nga na-fulfill or na himo gayod og nahitabo gayod. Og kini nga pakigsaad walay katapusan sumala sa mga bersikulo nga inyong makita diri. Ako nagaampo nga sa ato mga kasing-kasing ato gayod nga i-cling kini nga mga pakigsaad sa Dios sa atong mga kinabuhi. Dagan mga bersikulo diri pero ato na nato ang Jeremiah 32 verse 40, no? Ato nato ang Jeremiah 32 verse 40. Ingon niya Jeremiah nga ako himo og pakigsaad kanila og dili na ako buhaton ang dili maayo ngadto kanila og akong ihatag ang akong pagsalig kanila og dili sila mahadlok ngani kanako. Og ang atong amahan nagabutang niini nga pakigsaad og pagsalig ngani sa atong mga kasing-kasing nga bisan unsay mahitabo dili gid kita mabag-o ug mabalhin tungod kay ang iyang pakigsaad niya sa atong kasing-kasing. Og sa dihang naghatag og pakigsaad ang Dios sa iyang mga tao, naghatag siya og pakigsaad kay Abraham, naghatag siya og pakigsaad kang Isaac, naghatag siya og pakigsaad kay Jacob. Og dito sa wilderness journey nila,
adunay usa ka religious nga tawo nga naghatag usab siya og pakigsaad. Kinsa man kini? Si Moses. Makita nato sa Deuteronomy chapter 29 verse 12. Og kini nga pakigsaad dili lang pakigsaad nga wala bitaw manumpa, kundi nagpakigsaad gid nga adunay pagpanumpa sama usab sa iyang pagpakigsaad nga adunay pagpanumpa kang David. So makita nato mga igsoon nga ang Dios galihok diha sa iyang pakigsaad og sa iyang pagtuman sa iyang mga saad usab no nganha sa iyang mga katawhan. Walay gahom niining kalibutan nga makabarog diha sa mga dalan sa Dios aron matuman gayud ang iyang mga pakigsaad. Amen. Og wala gayoy bisan unsa nga mga butang diri sa kalibutan nga makapugong sa mga saad or pakigsaad sa Dios nga aron iyang matuman kining iyang pagsaad sa iyang mga katawhan og iya gid kining tumanon aron nga mahibaluan sa mga tao nga ang iyang mga saad matuman og tinuod gayod ngani sa atong mga kinabuhi. Niini nga panahon mga igsoon, ang Israelites nakahimo sila sa daghanang mga kasalanan diha sa Dios. Giguba nila ang kasing-kasing sa Dios, balik-balik nga nakahimo sila kasalanan diha sa tubangan sa Dios. Niini nga period, no? Niini nga hugna mga igsoon sa istorya og niining mga pakigsaad ngadto sa iyang mga katawhan. Nakahibalo kita mga igsoon nga gikan kang Hesron, kang Ram o kang Abinadab nation nga adunay 400 or 400 ka mga tuig nga diin na slave ang mga Israelita ngadto sa Egypt og 40 usab ka mga tuig nga gitawag natog unbelief diha sa wilderness sa ilang paglakaw. Nga wala sila'y pagtuo, no? Nga nagalakaw sila nga walay pagtuo 40 ka tuig. Diya sa ilang nga pagkaulipon sa 400 years, grabe no, simba sila og mga Diyos-Diyos. Og diha sa 40 ka tuig nga ilang walay pagtuo sa Dios, no? 40 ka tuig, grabe, no? Pero taliwala niya na gituman gyapon sa Dios ang iyang pagigsaad sa iyang mga katawhan. Adunay gitawag nato nga 340 years of spiritual darkness sa panahon sa mga judges. No, gikang Salmon ngadto kay Boaz o kay Rehab. Gikan kay Abraham paingon kay David, grabe ang pag-atake sa kaaway ngadto kanila. Grabe ang gitawag nato nga kangit-ngit no sa mga panahon niining mga tawhana. Bisan taliwala nga grabe kangit-ngit niining mga panahona no kini nga period, pero wala maundang ang gitawag nato nga suga no sa Dios hangtod sa walay katapusan, hangtod nga mahuman kini nga period. Nakita nato ang pagduyog ug pag-uban sa Dios nga sa iyang mga katawhan. So mo ni makita nato nga ingon sa Dios nga dili gyud siya ingon nato nga mapalong ang suga bisan gamay na lang. Hallelujah, makita nato ang pagkamaayo sa Dios nga bisan ang mga tao niya naga-experience sa grabe nga pagpakasala ug kalisod apan ang iyang pag-uban ug ang iyang suga nagauban ngadto kanila. Atong basahon ang Isaiah 42 verse 3, ingon niya, sa usa ka nabuak nga bagakay dili siya mobali, og sa usa ka napidok nga pabilo dili siya mopalong. Siya sa matinud-anon nga magadala og hustisya. Amen. Ang gitawag nato pakigsaad sa bansa Dios nga dili lang na siya 3 years ago, kung dili diha sa Biblia ingon sa 1 Corinthians chapter 10:11 nga gihatag ang pakigsaad no para gyud kanato. Kining 40 ka mga tawo nga gihimo ang first covenant or unang pakigsaad sa Dios na ining unya nga period, wala lang ni siya gihimo sa Dios para kanila, kundi apil gyapon ang mga tawo nga niining mga panahona no.
bisan pagani kanato. Ingon sa Deuteronomy chapter 29 verse 14 to 15, dili kay uban kaninyo lamang maghimo ako niining kasabutan nga panumpaan, kundili kaniya usab nga niya nagtambong karon uban kanato sa tubangan sa Ginoo nga atong Dios, og ingon man sa mga wala dinhi karon uban kanato niining adlaw. Kinsa man kini mga tanawan nga maingon nga ingon man sa wala dinhi karon uban kanato niining adlaw. Kini nga mga tao katong mga tao nga moabot sa umalabot, di ba? So mo na nga ang pakigsaad sa Dios naapil gayud kita. Naapil tong mga tao nga wala pa ni abot ni ana nga period kang Abraham o kang David, ug naapil usab kita ni ana nga gitawag nato nga pakigsaad sa Dios. Og ingon usab ni mga igsoon, for all the believers in Jesus Christ, sa tanan nga mga tumutuo kay Ginoong Hesukristo, nga sila nahimong spiritual nga descendant ni Abraham, nahimo sila nga inwardly Jews, no? Sila ang tagpamana ni Abraham pinaagi sa ilang nga pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Og mauna siya mga igsoon nga kanang pakigsaad sa Dios ngadto sa mga Israelita tungod kay si Ginoong Hesus nianhi man sa kalibutan, kana nga pakigsaad wala gayoy katapusan. Og kana nga pakigsaad ngadto sa ila naapil usab kita ni ana nga pakigsaad. Wala gayoy dautan nga mga pagbanhag nga kuan sa ato, makababag kanato, no? There is no power on earth that can stand the way of God fulfilling His covenant. Walay gahom nining kalibutan nga makabarog diha sa mga dalan sa Dios aron kining mga pakigsaad sa Dios sa iyang makatawhan matuman gayod. Atong hinumduman mga igsoon nga kita gipili sa Dios o gipili kita niya aron nga ibutang usab niya ang iyang pakigsaad nga ni kanato. Tinuod na siya mga igsoon nga ang atong kaluwasan dili gid nato madawat pinaagi sa atong kaugalingon nga pagpaningkamot, pinaagi sa atong kaugalingon nga pagpanikay-sikay, apang nga atong kaluwasan ma-achieve maangko nato pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesukristo. Kay balo kita mga igsoon nga kining gitawag nato pakigsaad sa Dios, sunoon na nato nga ang pakigsaad is para lang sa mga magulangang anak. Pero no nato mga igsoon nga ang genealogy or ang mga kaliwatan wala lang na siya nagisgot mahitungod sa mga kamagulangan nga mga anak. Apa nagahisgot gyapon na siya bisan pa sa tunga-tunga og sa kamanghuran, no? Og mauna nga ang pakigsaad sa Dios iya gayong tumanon dili lang ngadto sa kamagulangan kundi mismo usab dito sa tunga-tunga nga anak o dito sa kamanghuran nga anak. So tanaw nato mga igsoon nga si Ismael dili siya maoang kamanghuran, di ba? Kay siya ang anak ni Abraham kay Hagar. Kay Isa usab siya ang magulang, no? Ni Judah, no? Dayon si Zerah mao ni siya ang igsoon usab ni Perez nga mao ang iyang twin brother. Pero wala gipili ang gitawag natong kamagulangan diri. Si Esau, si Ismael, no? Tanan kini sila nga mga tao, si Ismael, si Isa ug si Zerah, dili ni sila tanan kining gitawag nato nga kamagulangan, no? Pero wala but ipasabot nga wala sila na apelyido sa genealogy. Wala kini siya magahisgot kung kinsa kita, kundi nagahisgot ni may tungod kung unsa ang gihimo sa Dios sa atong kinabuhi, unsay gipadayag sa Dios nga mahimo niya para sa atong kinabuhi. Diha sa John chapter 15 verse 16 ingon niya, wala ako mo'y nagpili kaninyo, no? Apan ako'y nagpili kaninyo. Mo ning gitawag nato nga sovereign grace or kining gitawag nato pagpili sa Dios. Nga ang Dios nagpili kanato mga igsoon. Nakita sa Dios ang atong kagahapon karon og malabot. Pero nagpabilin gyapon nga gipili kita sa Ginoo. Gipili kita sa Dios. Dako kayo na nga panalangin kanato nga bisan kita nakita niya ang atong kagahapon, nakita niya ang atong karon og malabot, pero gipili kita niya.
Ingon niya sa Ephesians or Efeso Kapitulo 2, 8 paingon sa 9, ingon tungod sa grasya, kamo naluwas, pinaagi sa pagtuo, o kana dili pinaagi sa inyong kaugalingon, kini gaso sa Dios, dili pinaagi sa mga buhat, aron walay magpasigarbo. Ingon usab niya sa Titus chapter 3 verse 5, giluwas kita niya, dili pinaagi sa atong mga buhat, nga atong ginabuhat sa pagkamatarong, pero pinaagi sa iyang kaluoy, o pinaagi sa paghugas, sa pagbag-o, sa pagpakatao, pinaagi sa balaan nga Espiritu Santo. Kita nato mga igsoon nga diri sa kuan na ay mga babae gyapon nga gipili sa Dios. Dili ni sila mga Hudiyo, bisan mga Samaritan, pero kini Gentile o dili takos nga mga babae. Number 1 diri makita nato si Tamar nga na-realize diha sa iyang lineage of faith cannot come to halt, no? Dili ginato makita mga igsoon siya. Kung ikaduha diri nga babae gipili sa Dios mga igsoon si Rahab, dili lang kay usa siya ka Gentile, dili siya takos kundi usa pagid siya ka babae nga magbaligya sa iyang dungog. The Lord your God is God in heaven, above on earth beneath. Niya, ingon niya ang imong Dios, ang imong Ginoo nga imong Dios, siya ang Dios sa mga langit nga naa sa kahitasan. Wala gid isgot ni siya may tungod kung kinsa kini nga mga kaliwatan. Apan kini nga kaliwatan mga igsoon nagahisgot may tungod sa kaliwatan ni Jesus Christ. Ang last mga igsoon si Ruth o sa Moabite, no, Gentile woman. Pero nakakita siya mga igsoon sa tabang, no? Nakakuha siya hinabang gikan sa Dios. So makita nato mga igsoon nga walay diskriminasyon aron nga mahimong anak sa Dios, no? Pwede nga pilion ka sa Dios nga bisan usa pa ikaw ka hintil, bisan unsaon ka komplikado ang atong kinabuhi, no? Og ang Dios, kung ang si Ginoong Hesukristo nagpili ka nato, maayo gyud kaayo na mga igsoon. Ang Ginoo si Jesus Christ iya gyud nga gi-regard or iyang gidawat ang atong pagtuo bisan unsa pa kini. Atong hinumduman mga igsoon kung unsa ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo para kanato aron makahimo kita sa pag-move on o dili kita maglantaw sa atong mga kagahapon. Atong basahon mga igsoon ang 2 Chronicles 21 verse 7, ingon niya, apan bisan pa niini ang Ginoo wala maglaglag sa panimalay ni David tungod sa kasabutan nga iyang gihimo uban kang David, og tungod kay siya nagsaad sa paghatag og usa ka lampara ngadto kaniya og sa iyang mga anak hangtod sa kahangturan. So, makita nato mga igsoon nga ingon niini nga verse nga ingon niya ang panimalay ni David is pwede unta gayud maguba o magunog. Apan ingon sa Dios nga dili nako pagagunobon kini niya. Apan bisan pa niini ang Ginoo wala maglaglag sa panimalay ni David tungod sa kasabutan nga iyang gihimo uban kang David, og tungod kay siya nagsaad sa paghatag og usa ka lampara. Grabe no ang pagsaad sa Dios kang David nga dili gid laglagon ang iyang panimalay taliwala sa mag-agi siya sa mangitngit og mangiob nga kinabuhi og dalan. Ang iyang saad kang David ingon niya nagsaad siya nga maghatag og lampara nga dili gayud mapalong, no? Og kini nga saad magpabilin hangtod sa kahangturan nga mga saad sa Dios. Balo pa mo mga igsoon kung unsang bersikulo nga nagsunod niini og unsa usab ang kahimtang og kangitngit nga mangiob nga kahimtang nga nagian ni David human ini nga verse. Ang sunod nga makita nato nga verse 6 mga igsoon niya, siya nagalakaw diha sa dalan sa mga hari sa Israel ingon sa gibuhat sa balay ni Ahab, kay ang anak ni Ahab iyang asawa nagbuhat siya og dautan diha sa
pananaw sa Ginoo. Kinsa man kining anak ni Ahab, mga igsoon. Ahab ug si Jezebel, di ba? Moto sila. Grabe ka dautan nga mga hari. Si Athaliah ang ilang anak. Mao kining mga panahon na mga igsoon nga ang Southern Kingdom sa Judah naguba gayod, no? Naguba gayod. Grabe kang ngiob, grabe kang ngit-ngit niining mga panahon na. Kumbaga, na-experience nila ang grabe kang ngit-ngit nga mga panahon. Wala gayod kining gitawag nato magmalampuson ang laraw sa dautan nga maputol ang messianic nga plano tungod kay ingon niya sa verse 7, ingon niya apan bisan pa niana ang Ginoo wala maglaglag sa panimalay ni David. Ampo kita mga igsoon nga kining pakigsaad moabot gayod, no, sa ato, no, mo labang siya sa mga panahon sa mga katuigan ug moabot ngani kanato kini nga pakigsaad sa Dios sa Israel gikan kang Abraham paayong kang David ug hangtod sa atong panahon karon. Tungod kay kini nga covenant or pakigsaad nagisgot man kini siya mahitungod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo, di ba? Makita nato sa Genesis chapter 1 verse 1 nga sa sinugdan gihimo sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Mao kana ang pag-ukab nimo sa Biblia. Mao kini mga igsoon ang daan nga pakigsa, di ba, sa Genesis chapter 1. Og dito sa bagong nga tugon sa first line dito sa bagong nga tugon sa Matthew, nakita nato ang permero gayud nga libro mga igsoon ang gihimo sa Dios ang pakigsaad niya sa iyang mga katawhan. Makita nato sa Matthew chapter 1 verse 1 mga igsoon nga ang libro sa mga kaliwatan ni Hesukristo, ang anak ni David, ang anak ni Abraham. Siya gayud ang nagtubag sa tanan nga mga pakigsaad sa Dios sa iyang makatawhan si Ginoong Hesukristo. Nga ngayang pakigsaad mga igsoon mahitungod sa Mesiyas diha sa Genesis chapter 3 verse 15 og ingon niya ibutang ko ang panagbangi kanimo og sa babae sa imong mga kaliwatan ug sa iyang kaliwatan aron bunal sa imong ulo og sa imong mga tikod. Ang Biblia nagatestify mga igsoon nga si Ginoong Hesukristo dito pa sa Genesis nag-aanhin na, no? Nag-aanhin na diri tungod sa pakigsaad sa usa ka Mesiyas ngadto sa pinaagi sa usa ka babay. So makita nato nga siya gayud ang mubunal sa ulo ni anang serpente ug sa tikod ni ana, no? Mao ang atong Mesiyas nga bisan unsa kalisod sa atong kinabuhi ana gid siya kanunay nga magtabang o magapanalipod kanato batok sa dautan o batok sa bisan unsang katalagman sa kinabuhi. O kinahanglan nga mag-hold on kita, no? Nakita nako nga ang Korea usa sa pinaka safe nga country than the other countries, no? Kinahanglan kita magapugong sa atong kaugalingon gayud. O dagan sa mga pastor nga gatawag sa amo nga please pray for us, tabahin kami sa pagampo, dili lang kay nawadan sila sa trabaho, napaila mga balatian o financially na down usab sila, no? Dili kita maguna mga igsoon nga ni ako sa Amerika o ni ako sa China, safe na ako sa COVID tungod kay kompleto ang akong vaccination. Dagan kaayo ang mga problema ni ining kalibutan karon. Kita nimo mga igsoon sa ubang mga nasod sa India, sa Pakistan. Grabe ang ilang nga pag-antos usab dito nga mga lugar. O nagato ako mga igsoon nga gitawag gayud sa Dios ang Shelo aron nga magtabang niini aron nga ma-share ang iyang maayong balita. Ang kalag sa tao mauna siya ang suga sa Dios. Kita mahimong suga sa Dios kung atong ipakita mga igsoon ang atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga sa umalabot niya nga pagbalik, no? Nga ipakita ngadto kanila ang paglaom diha sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kabalo kita mga igsoon nga hapit na gayud mo balik si Ginoong Hesukristo. Muna nga dili lang kita maghatag og pagkaon, physical food, kundi maghatag gayud kita og espirituhanong pagkaon nini mga katawhan nga naa sa atong mga palibot. Atong pasigaon gayud ang atong kahayag mga igsoon aron kadtong mga tawo nga naa sa kangit-ngit makita nila ang kahayag.
kahayag diha sa Ginoo, kahayag diha kang Jesus Christ mga igsoon. Nakita ninyo yung logo sa shallow nga din murag usa ka lamparahan nga nagatuyok, usa ka globe, di ba? Lingin kayo mga igsoon. Og nagalaom ko mga igsoon nga magtinabangay kita no na mga seminar nga mo ikandak og kinahanglan nato ang paglaom og pagtinabangay diha sa kang Ginoong Hesukristo. Magampo kita, Amahan namo nga langit noon, salamat kayo Dios sa imong pulong nga nagpadayag kanamo. Gi-pour out nimo, gibobo nimo Ginoo ang imong pagpahibalongan ni sa among kinabuhi. O gipakita nimo kanamo o Dios ang imong kaliwatan diya sa Matthew chapter 1 verse 1 to 17. Nakita namo Lord nga 14 ka mga pangalan diya sa 5 ka mga bersikulo. Ang imong gugma kanamo Ginoong Dios dili gayud mapalong. Og kana gihatag nimo kanamo pinaagi sa pagpamilya, pinaagi sa matag-usa o pinaagi sa grupo, imong gihatag kanamo ang imong gugma Ginoong Dios. Og tabangi kami Amahan sa claim na ining mga promise og dili kami mawad-an sa paglaom diya kanimo lamang. Og kami mugunit gayo diha sa imong mga saad nga ni kanamo. Kini nga saad wa gayo pagkausab og hangtod sa kahangturan. Muna nga Ginoong Dios among gihangyo kanimo nga kaw gayod maghatag kahayag bisan taliwala nga adunay kangit-ngit. Pinaagi sa among kinabuhi adunay lamdag og kahayag nining kalibutan. Nagapasalamat kami kanimo o Dios, pinagi sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.